So karon ang akong gusto i-share sa inyo mag-igsunan mao katong Lucas 6, 46 hangtod sa 48. Nganong motawag man kamo kanako nga Ginoo, Ginoo apan dili ko buhat sa ginasugo ko kaninyo. Ang matag usa nga magaduol kanako og magapatalinghog sa akong mga pulong og magabuhat niini. Ipakita ko kaninyo kung sa unsa siya mahisama. Siya mahisama sa usa ka tawo nga nagtukod og balay nga nagkalot og lalom ug nagpahiluna sa patukuranan diha sa ibabaw sa bato. Og sa pag-abot sa baha ang bulog mihasmag ni atong balaya apan wala makatay og niini kay kini maayo man nga pagkatukod. Mga kaigsuonan, kita gapangayo kita tabang sa Dios sa panahon sa ato panginahanglan. Di ba? Gapangayo kitang tabang sa Dios sa atong pagpanginahanglan. Ang pangutana, buot ba usab kitang mutabang sa atong kaugalingon? Buot ba kitang mubuhat sa atong obligasyon o responsibilidad alang sa atong kaugalingon? Mangayo man tabang sa Dios, di ba? Labi na sa atong mga panginahanglan. Mangayo kitang tabang, labi na kanang nanginahanglan kita sa iyang tabang kay malisod yun. Mabugat. Problema kayo. Nakita nato nga ang tabang lang sa Dios ang makaluwas ka nato atong paglaom. Pero doon ay pangutana. Ang pangutana, buot ba usab kitang mutabang sa atong kaugalingon? Ikaduha, buot ba kitang mubuhat sa atong obligasyon o responsibilidad alang sa atong kaugalingon? Doon na tayo obligasyon, doon na sa tayo responsibilidad. Isa niya na mga kaigsuonan nga responsibilidad nato mao ang pagtuo. Ang atong obligasyon mao ang pagtuo. Pinaagi sa atong pagtuo makasugod kita mga igsuon. Makasugod kita sa pagkabot sa tabang nga gikinahanglan nato gikan sa Dios. Kung nanginahanglan tagtabang gikan sa Dios, sugdan kana pinaagi sa pagtuo. Unya kung nagbato na tag pagtuo, unsaon man nato pagpakita, unsaon man nato pagpadayag nga nagtuo gid kita kaniya. Ang pagtuo nato kaniya makita pinaagi sa atong pagtagad sa pagpatalinghog sa mga pulong niya. Atong pagtuo, atong ikapadayag, atong ikapakita kini, ika-demonstrate kini, pinaagi mga igsuon sa atong pagtagad, sa atong pagpatalinghog sa pulong sa atong Ginoo. Ang tao nga nag-ingon nga nagtuo sa Ginoo, unya wala lang magtagad sa pulong sa Ginoo. Nagtuo ba kana? Nagtuo ba siya nga wa man lang niya hatagig dili ang pulong sa Ginoo? Wala man lang, murag wala lang. Murag wala na hibalo, murag wala na kadungo. Pero ang tao, mga kaigsuonan nga nagtuo sa Dios, gihatagan kada niya dakong pagtagad ang pulong sa Dios. Og nagtalinghog gid siya niini. Dili siya passive, aktibo siya. Og responsive siya. Andam siya sa pagtubag. Andam siya sa pagsugot. Og andam siya sa pagbuhat. Ang tao nga nagtuo. Mao na nga ingon pa ni Ginoong Hesus nga no motawag man kamo kanako nga Ginoo, Ginoo. Apan dili mobuhat sa gisugo ko kaninyo. Ba Ginoo tabang, Ginoo tabangi ako, Ginoo luwasa ako, Ginoo tabangi ako. Pero ang gusto sa Ginoo nga masayran nato kini nga ang matag usa nga magaduol kanako matud pa niya ug magapatalingog sa akong mga pulong magabuhat niini. Ipakita ako kaninyo kung sa unsa siya mahisama. Gusto sa Dios nga makabaton kita kalig-on. Pero ang atong kalig-on makuha nato kung sundon ta ang iyang tambag, sundon ta ang subayot ta ang iyang balaod, ug tumanon ta ang iyang sugo. Sundon ta ang iyang tambag, pamation ta kini. Subayon ta ug tahuron ang iyang balaod ug sundon ang iyang sugo. Asam nito na makaplagan sa iyang mga pulong diya sa kasulatan. Busa ang magpatalinghog sa akong pulong ug magbuhat niini ipakita ko kaninyo kung sa unsa siya mahisama matud pa niya. Siya mahisama sa usa ka tawo nga nagtukod og balay. Og nagkalot og lalom. Og nagpahiluna sa patukuranan diya sa ibabaw sa bato. Og sa pag-abot sa baha ang bulog
Mihasmag ni atong balaya apan wala makatayo og niini kini maayo man ang pagkatubog. Ang kalig-on nato, ang kaisog nato, ang kadasig nato, ang kasiguruhan sa atong paglaom, mga kaigsuunan, ang kalinaw nga atong maangkon nagdepende sa atong kakuhi diha sa pulong sa Ginoo. Pero kanang atong pamatasan nga dili makatabang, do na tay behavior, do na tay ugali sa Tagalog, do na tay pamatasan nga dili pakatabang. Kini unsa ni siya nga pamatasan nga dili pakatabang kanato? Gusto unta nato nga tabangan kita sa Dios sa panahon sa atong panginahanglan, pero do na kitay pamatasan nga dili makatabang kanato. Unsa ni nga pamatasan? Kini bang dili kita buot magtuon sa mga pulong sa Dios. Nga aron unta atong mahibaluan og makatunan ang iyang tambag, ang iyang balaod ug ang iyang subo. Dili man ni ang tabang gikan sa Dios nga isigi ka lang niya tagaan og bugas. Kinahanglan mangita ka o makabalo kag pamaagi nga makabugas ka. Dili kay pagmata nimo nanay bugas. Dili may nana nga tabang. Di ba? Dili man ni tabang gikan sa Dios nga tagaan ka lang niya permanente milagro nga nanay nanuktok diretso sa imong pertahan kay o nanay kwarta. Kalit. Kinahanglan. Sige ka lang tindog din pasalamat sa Ginoo, milagroso gid ang Dios kay ngano man pagmata namo ana pagkabuntag wa pa gani minang mata mo ni nagtuktok sa amo, nagpukaw sa amo ang panuktok sa pertahan, paggawas ko pa gitunulan naman ako kwarta. Dili na kinahanglan mo mata ka pagkabuntag mo trabaho ka, makabalo ka mangitang kwarta, di ba? Ang tabang sa Dios kinahanglan kabalo ka mo pugas, kabalo ka mo tanom aron makaani ka. Kay kung di ka mo pugas, di ka mo tanong, wa kay maani. Ang tabang sa Dios, pero kinahanglan, buhaton nimo ang imong obligasyon. Buhaton nimo ang imong responsibilidad. Amen. Bisan unsa ipugas sa tao, iyang anihon. Galacia kapitulo 6, versikulo 7. Mupugas ka diya sa unod, mag-ani kag pagkadunod. Mupugas ka diya sa espiritu, mag-ani kag kinabuhigayon. Mauna mga kaigsuonan nga, doon na kita'y pamatasan nga dili makatabang ka na to. Dili pakatabang ka na to. Mukha ng gusto sa Dios, usbon kita gikan niya, baguhon kita gikan niya, disiplinahon kita niya. Mga kaigsuonan. Galacia 6:7 o 8. Siya nun sa ipugas sa tao, iyang pag-aanihon. Pag-aanihon. Ang magpugas diya sa unod, mag-aani pagkadunod. Pero ang magpugas diya sa espiritu, mag-aani kinabuhing na. Pero karon magugi kay kita magpugas, diha lang sa unod. Katong giingon dito nga ang tao di mabuhis tinapay lamang kung dili sa matag pulong magula sa baba sa Dios. Pero taman ra kana sa atong baba kung di nato kana trabahoon. Kugi lang kita kaayo magpugas diya sa unod, pero sa espiritu wala kitay minus. Walay klaro nga pagpugas. Ngano man? Kay dili lagi kita gusto magtuon. Mauna nga buhi kita sa unod. Pero ang atong kinabuhi sa unod maani ra ng pagkadunot. Ang atong espiritu dapat magpugas kita diya sa managayaon kay muani kita kinabuhing dayon. Amen. Busa chance nato giatay sa Dios kanato may kapakita nato kaniya nga tinuod ta ng tuo. Si Noah, tinuod gid siyang nagtuo kay gikugihan niya ang pagbuhat sa arka. May na lang ta mobasa ron nga si Noe nagbuhat og arka. Ingon ana na lang kasayon para sa ato, pero kung sa panahon pa ni Noe naa ka dito makaingon ka pagkalisod na ani nga trabaho ka. Pero gibuhat niya taliwala sa kalisod na adto nga trabaho. Kay dito na daan gibutang sa bukid sa tumoy sa bukid. Kay lisod man sad og buhaton niya daan ang arka di pas-anon niya padung sa bukid di man pud mahimo. Dito na daan sa bukid nagbuhat. Lisod kadto kay dili siya eksperto sa pagbuhat nadto. Kinahanglan siya careful nga mag-study kung unsay instruction sa Dios sundo niya. Unsay sukod, unsa ang disenyo kinahanglan sundo niya. Kay masayop siya ni adto dili na kato epektibo sa pagluwas kaniya. Maguba ka to, di ka to maka-resist sa baha. Kusa sundon gid niya ang instruction sa Dios. Kita adunay balaod sa Dios alang na nato. Adunay sugo sa atong Ginoo alang ka nato. Ingon pa niya, ngano mo tawag man mo kanako nga dili nga Ginoo apan dili mo buhat sa gisulti pa niya. So kinahanglan ang atong kakugi diha sa iyang pulo. Di ba? Kanang moingon ta nga Josue kapitulo 1 bersikulo 8. Ato na kanang ikot para man kana kang Josue nga pulong gisulat kana para man kana kaniya
nakuhaan nato ka nagpagtulunan mga kaigsuonan pero unas tanan para kita na kaniya. Pero kita karon ang mga magtotoo karon. Ang gibuhat karon, maayo lang sa kanta, maayo lang sa sayaw-sayaw diya sa church, maayo lang sa tukar-tukar. Pero sa pulong sa Ginoo, walay ayo, walay kahibalo. Maayo lang sa hinilakay, sayo na kahit ang hinilakay, di na alam. Daw pagkurog-kurog, problemahan na din pastor, kadugay nanay na nimong busis. Kaya wa mahibalos pulong sa Ginoo. Sabi niya, pagsimba mo katong sige paghila. Sige lang emosyon. Dili, ang pagsimba sa Ginoo niya, ang kapugi sa paghigugma sa iyang pulong. Ang pagpatalingog siyang pulong. Dagan ang magkasabot ang church para lang malingaw. Tambourine dancers naman. Sayaw-sayaw dito para lang nalunay malingaw di sa church. Dagan na ang stage sa church. Mura nag-stage sa kalibutan para lang malingaw ang mga manibay. Kanindot ko sa among church. Dapat sana ba mong tanawan? Ito na sa Ginoo. Sa Ginoo matod pa niya. Kung muduol ka kaniya o magpatalinghog ka sa iyang pulong, sama ka sa usa ka tawo maalamon nga nagtanok sa imong balay, nagtugod sa imong balay. Ibabaw sa bato, nagkalot og lalom. Unya nagtarok ibabaw sa bato ug ang imong balay diigo sa bulog sa baha. Apan dili maunsa kay natukod kini nga libro. Ingon ana kita sa atong pagkalagad sa Ginoo. Mao na atong isgutan karon ang kalibutan, grabe kadautan. Ang mga tentasyon, matod pa kay Stajima may pag-ilabay na lang cellphone pareha ta. Usahay ako una-una ingkog gana bagid di panglabay na lang tanan. Pero di pa gid nato ka desisyonan. Nugod man. Kay magpalit ka na ba sa day otro? Pero maay gid unta. Katawa si Pia. Kasamot man siya. Disturbo kayo, di ba? Imbis magbasa ka sa Biblia, ang imong una-una, Biblia, ay, lisod. Tan-aon sa nako, Biblia, sinay nag-message. Pagkataon-taon, nawa na, napriso ka na dito. Nahigtan ka na, di ka na makabuhi. Nadumduman ko ra kato nga, ingon ni, gihulagway ni Pastor John sa una dito sa ato sa Abilianosa, ganin mo nato siyang i-invite nato siya nga magwali. Sa speaker sa atong SGD nga ingon pa niya ngano ka na unsay meaning na internet pag maka-enter ka na makasulod ka na sa net di ka na magagawas di ba kay ukot ka na tinuod kayo naadya ka na naana diha tanan isulod sa net pero di ka na makagawas diha ang di lang malaso diha sa net ang di lang mahiktan ina kadtong di mosulod pero kadtong mosulod mahiktan kayo so delikado gyud. Kinahanglan og kaalam daw bi karon kini mga isda kay ang padulong mga dito sa net. Daghan gid ang magkaspukutan, di ba? Daghan ang magkabalingan. Nakasulod gid sa bali ug sa pukot kay gasulod ba dito. Kay kanang mga isda nga mag-adto dito, kulang isa ka na sa panimuot. Pero kadtong nabrayed nga isda, di ka na ko diha. Di na ko mubalik diha. Di na makuha. Di ba? Mo na problema naatay batasan nga dili makatabang na nato, mo ipakaguba ka nato. Kita gusto magtuon sa pulong sa Ginoo. Pero naadya gi-provide niya. Ako gi kana na pamalandungan ba. Ingo pa diya sa Usias 4:6. Ang akong katawhan ginalaglag tungod sa kakulang sa kahibalo. Mga daot lang ang katawhan sa Ginoo tungod kulang sa kahibalo. Di man gud gusto magtuon. Yung pa niya diya. Tungod kay imong gisalikoy ang akong kahibalo, igasalikoy ko usab ikaw. Aron ikaw dili mahimong saserdote kanako, sanglit imong hingkalimtan ang kasuguan sa imong Dios ug ako usab mahikalimot sa imong mga anak. Salmo kapitulo 1 bersikulo 1 hangtod sa 3. Mga igsuon. Kinahanglan kini atong kakugi. Bulahan ang tawo nga wala maglakaw sa tambag sa mga dautan. Di maayo kay kita mo basa sa ubang mga libro. Ato mga estudyante kogi kay magbasaan ng mga libro. Kay aron maka-answer pero kana tanan para ra na sa unod nga pagpugas. Maani ra gyapon nimo diha pagkadunot. Pero kining libro nga iya sa Ginoo, dili magbasa. Gusto ka mo tan-aw og salida nga movie nga Gira? Nay Gira dinhi sa Biblia pag basa lang dinhi para makabalo ka dinhi unsay Gira dinhi. Ay daghan Gira dinhi gikan sa Old Testament. Daghan Gira dinhi gusto ninyo?
Kay mahilig ka gira nga movie, ay napananaw diya sa kuan. YouTube. O Facebook, asa diya sa internet. Dini tanaw sa Biblia na mga gira dinhi na kay matun-an dinhi kung unsay gibuhat sa Ginoo. Gusto nimo love story? Nana diri sa Biblia love story. Love story ni Isaac ug Rebecca. Ana si love story sa Dios ug sa iyang katawan Israel. Oh. Nana diri. Pero daghan kay kag matun-an. Gusto kag balita ni agyapon diri ang balita. Mga way pagka-obsolete nga balita. So bulahan ang tao nga wala maglakaw sa tambag sa mga dautan, ni magatindog sa dalan sa mga makasasala, ni magalingkod sa mga lingkuranan sa mga mayubiton, kundi anaa sa kasuguan ni Jehova ang iyang kalipay. Anaa sa kasuguan ni Jehova ang iyang kalipay. Og sa kasuguan niya nagapalandong siya sa adlaw sa gabi. Ingon ana ba ang atong gibuhat? Nakalipay ba kita sa kasuguan sa Ginoo? Kinahanglan kita mga kaigsuonan nga mausab. Kay kung kini ang atong buhaton ay kini atong panagtigom. Pag abot sa mga panahon sa atong panagtigom, virtual man nga mga meeting nato, fellowship, Bible study o kini physical, arang dibuha ani ba? Dili ni bibo nga unsa nga kabibo, pero kani grabe nga kabibo tungod sa espiritu nga magalihok dinhi sa ato nga kadasig. Tungod kay ikaw halos di ka na makahuwat nga ikaw na sa imong sulod ug tindog kay gusto nimo ipagawas tagna sa imong kasing-kasing nga pulong sa Ginoo. Dili pareha ang imong gabation nga halos mutago ka na sa ilaw sa bangko kay aron lang di ka makita kay di ka ready. Lahi na. Ako kaniadto sa sige kong tuon sa pulong sa Ginoo. Ready ko kung ako'y tawgon. Pero di sa ko di sa ko magpasikat nga mo. Kung yun. Kay wala kaning inaani nga pagdumalan ako di man ni pareha sa uban. Sa una. Inaani nga tagaan mo opportunity nga dili. Nga nakita na ko nga kung dili ka ingon anion, dili ka man maguswag ag imong pa buhaton sige ka man mamati, taman ka rin sa pagpamati. Hangtod na lang nga matigulang ka, nagsihi ka rin pamati. Nabay, ang pagtulong na nagtudlo sa bilang kasulatan, dili kay igo ratang tigpamati, kung dili mga tigpamati nga tigbuhat. Nana sa Santiago, di ba? Tigpatalinghog nga tigbuhat. Ingon pa sa verse 2, kung dili ana sa kasugan ni Jehova ang iyang kalipay ug sa kasuguan niya nagapalandong siya sa adlaw sa gabi. Ug siya mahisama sa kahoy nga natanom sa daplin sa kasapaan sa tubig nga nagadala sa iyang bunga sa iyang panahon. Kansang dahon usab dili malaya ug bisan unsa nga ginabuhat niya baga mauswago. Abi ninyo mga kaigsunan, ang kinabuhi sa kalibutan daghan problema. Sama sa tanom nga itanom nimo dinha sa yuta, mabuhi na siya pero daghan kay na siya sa gubangon para lang mabuhi usa na ana ang kainit sa adlaw. Pag ulan pud baha pud ang iya sa gubangon. Masibraan pud siya, madaot siya. Naapay mga mananapdiya nga mga layod nga musabsab posible. Kung katong mga tawo nga mupasipala sa iya. Sa ato aning kinabuhi nato sa kalibutan daghan kaitag mga problema hunon sa kinabuhi. Mga problema sa kinabuhi nga kinahanglan tang makasugakod pero ang pulong sa Ginoo mo'y atong matud pa ni Ginoong Hesus mahimo tang lig-on kung atong patalingugan iyang pulong. Kung matud pa diya atong higugmaon o ikalipay nato ang pagpalandong niya na adlaw man o gabi. Ako ana ko'y nakitang pinaka-best nga makatunan nato kung kini mahimo natong pamatasan ang pagkalipay sa pagpamalandong sa pulong sa Ginoo adlaw o gabi. Pagbasa, pagtuon ini, mga kaigsuunan, makaingong gyud ko nga labing siguro ra gyud ka sa imong kaluwasan. Amen. Nga dili ka matarong sa unsa mang moabot nga panahon sa kalisdanan. Isaiah 5:13, ang akong katawhan nahimong binihag tungod sa kakulang sa kahibalo. Kakabihag kita sa kalibutanon ng mga prinsipyo o panguna-una kay kulang matas kahibalo. Pero pareha sa akong pagumangkon, ngutana siya. Ingon siya, unsa day nang kuan dito? Ingon ani, unsa day ni siya ingon ani ingko. Mo lagi na dapat magtuon gyud. Magtuon. Kay kung dili ka magtuon, unsa man nimo pagpakatubag anang mga tao nga naa diha? Unsa man nimo pagpaka-resist? Kinahanglan man mo resist ka pinaagi sa imong kahibalo. Knowledge is power. Knowledge is strength. Pag naa kay kahibalo, naa kay gahom. Pag naa kay kahibalo, naa kay kusog.
Pero kung wa kay kahibalo, dali ra kang lipaton. Dali ra kang linglahon, dali ra kang kabigon sa sayop nga dalan o prinsipyo. Jeremiah 9:24. Ako sa akong kaugalingon karon, nakaingon ko nga, doon naman mobalik ang Ginoo. Wala isa na ko masayon doon sa kataas ang kinabuhi. Ihakban ako ang akong edad ko. Karon ako 47, pagka Nobyembre 48 na ako. Ibutang tanong 70 ang akong maabot or sa 60, gani na lang tayo nabilin. Unya, dili ako magtuon sa pulong sa Ginoo karon. Pagpabaya ako. Unsaon ko pagsagubang kana nga mga adlaw nga magkalisod ang kinabuhi. Unya, lisod ra ba gyud? Kana bitaw ay ka pa magkataranta sa pagtuon niya, gamay na lang ang nabilin nga oras. Di na gid nimo ma-cope up. Kung saan man nimo magtuon, maraton ka na. Mao nang salamat sa grasya sa Dios, alang nga nato nga karon gitagaan kita ng grasya. Ilugwayan niya. Pag giubo ka na, tanawa, giubo ka na. Di ba? O, murag lain lagi kong lawas, tanawa, murag lain mong lawas. Warning ka na. Abi nimo bisan kini atong lawas magkapasagdan ta tungod sa kakulang nato sa kahibalo. Sige ra kita pasagad sa atong lawas. Gusto nato mahimong baskog atong lawas pero wala nato si Atimana nga makapabaskog kaniya. Ang atong pagdumala sa atong lawas ala kung sakyanan pa lag rubo-rubo mayon bisan asa lang bigdas magito agi bisan lag. O di dali ra gyud magubak. Ang atong lawas inana sa wala kita nahibalo sa balaod sa Dios na aning atong lawas. Pero kung nahibalo kita sa balaod sa Dios sa atong lawas, matngunan ta usaon ta gani pagtiman. Sigurado gyud ako na ibalaod ang Dios para sa atong lawas. Balaod kung kanusa kita matulog. Balaod kung kanusa lang kita taman magtrabaho. Balaod kung kanusa unsay atong kaunon, balaod kung unsay atong inumon. Pero bisan unsa na lang atong ipansulod dinhi, kay atong gamiton, magpasalamat lang tas Ginoo okay na. Kana bitaw mo bantaw, ingon ko, nidaog siya o kana bitaw, nidaog siya sa sugal, nagpasalamat siya sa Ginoo, maayo ka na. Di pasalamatan ba niya ang Ginoo, pero nidaog siya sa sugal. Wala, kung ang imong pagbuhat, di pasalamatan nimo ang Dios. Pero ang imong gibuhat mo magsubay sa imong balaod, di gihapon na sakto. Jeremiah 9:23. Ako na lang apil ang 23 kay mo na iyang kauban. Mao kini ang giingon ni Jehovah. Ayaw pagpapahimayaa ang taong manggialamon sa iyang kaalam. Ayaw pa si Garburia kung na kay kaalam nga sa imong pagkatao. Ni pagapahimayaon ang taong kusganon sa iyang puso. Ayaw pagpahimayaa ang taong adunahan sa iyang bahandit. Pero karon ang siya gawaton. Mao na ko ba? Ang magtotoo nga uswa gani sa mga material. Ako totoo na lang yan. Diyan na sila pasibantog sa ilang mga ako nabantayan sa akong kinabuhi nga inani katigulang nga boss pagalagan. Nyagi magyapon ko anak ko. Ang magtotoo nga uhaw gayon sa mga butang kalibutanon. Uhaw sa himaya. Grabe na yun nga kalipay o paghimaya kung pakabantog sa butang nga ang usagit sa ato karon panahon na makusog sakyanan pagkagay sakyanan murag talahuro lagi kayo. Oh. Amen. Nya katong pastor nga gabaklay ra. Hindi kay tagaan ang iyang pagtagad ang pagtagad nga kini siya ang espiritu sa Dios sa iya dili kay ang gatagaan pagtagad kinsa katuag sinaw kay sapatos tuyad kayo barong mo karsonis or nag-Amerikana ka pag parking ana nga mahalon sa sakyanan uy kinsa ba kanay di ba? Pag ana dayon. Uy si pastor man ini. Sugata I welcome. Dito maglingkod sa luyo. Ayaw dito rin palingkod sa pastor sa unahan. Asa ang imong authority naa sa imong sakyanan nga mahal? Asa ang imong otoridad naa sa imong mahal nga sinina? Wala. Ang authority naa sa espiritu nga naglihok. Amen. Ang gahom sa kinabuhi naa sa espiritu nga naglihok sa sulod. Pasultiha. Ipatindog dito sa atubangan unsay gipanulti. Wa na kalibutan na ang mga butang. Dili na ang pagsunod kang Ginoong Hesus. Puro na pagpadato ang istorya. Puro na pagpauswag sa kinabuhi nga material. Nga naman. Wala naman to si Ginoong Hesus sa sulod.
Kaya ang nagsunod kang giniso, simple lang kinabuhi. Ako nang realize ka na. Basta, pakaingon na ako karon sa akong na-realize niya sa paglalagay sa Ginoo. Kaluoy ba kaya sa tao nga gapan gahimaya sa iyang kusog, ano nga kusgan na ni kaay siya. Ang tao nga gahimaya sa iyang mga bahandi, amin niya nga inana na yun siya kaadulahan. Pero sa Ginoo, wala niya ka na. Ang tao nga magialamon, amin niya nga magialamon na siya nga inana na yun siya. Kita ang ato dayong ingon nga ipagwali katong mga graduhan. Di ba kay mga magialamon sa atong nauna. Ang pulo sa Ginoo, pagtudlo ka nato. Ayaw pagpapahimaya ka ng tao inana sa iyang kaalam. Kung doon naman iyang angay nga ipahimaya, papahimaya siya ni ini. Kantong nagahimaya nga siya nakasabot ug nakaila kanako. Ang ato karong misyon, ang akong misyon sa kinabuhi, samtang buhi ako, makasabot kita ug makaila kita kang Ginoong Hesus. Amen. Amen. Makasabot kita ug makaila kita sa Dios. Kung unsa bay gabuhaton niya na aning kalibutan. Tanaw nimo ng tawo nga wa makasabot, sige gireklamo. Di ka pa ubos, gasupol hinuon. Pero ang gusto si Ginoo, makasabot kita kaniya ug makaila kita kaniya. Nga matod pa, ako mao si Jehova nga nagahatag sa mahigugma o kalulot. Og hustisya. Og sa pagkamatarong dinhi sa yuta. Og mato pa niya kay niining mga butang nga ako nahimuot. Nagaingon si Jehova. Kung atong istadihan, kung unsay kabuhaton sa atong Ginoo. Unsa iyang sugo? Unsa iyang kabubuton? Makasabot kita lang. Hallelujah. So karon dako kayo ang challenge ka na to, nga samtang buhi ta, mag-study gyud kita sa iyang pulo. Ingon ang Ginoo, ngano mo tawag man mo kanako Ginoo, Ginoo, dili man mong mubuhat sa gisulti nako kaninyo. Ang sumpay ni ana kung sa ako pang bersyon, mao man unta kana ang tabang ko kaninyo, aron mahimo kamong lig-on, aron makasugakon kamo, aron makabarog kamo, aron makadaog kamo. Nganong dili ninyo kana gahatagag pagtagan? Sige ra mong tawag sa ako, Ginoo, Ginoo. Nana ba sa ako lugar ng bersyon nga sa akong pagsabot sa akong kaugalingon kasirmunan ko ang akong kaugalingon. Akong kasirmunan ang akong kaugalingon. Oh. Sige na akong kanaon na akong kaugalingon. Sige ka lang tawag Ginoo, Ginoo. Unya. Lahi ang imong magatimanon. Gapangayo ka sa tabang, gitagaan ka nagtabang, dili ka gatuman. Di ka gabuhat. Gabuhat galain kag imo. Sama ato sa itong bersikulo nga gisgutan ni ko Brother Rico sa proverbio kanina. Dunay dalan nga Proverbio 12. dunay dalan nga alang sa tao maayo pero ang samputanan niya ay kalautan, kamatayon, dautan, Kamatayon. di ba? Pero nganong diha ka gyud? Pagitagaan ka man sa maayong giya, sunda ka na aron mahimong maayo ang imong kinabuhi. Sa ako pasalamat ako sa Ginoo nga gipanalaginan kamo niya. Ayaw na kamong pasulabi sa material ng butang. Iya kamong gitabangan, ayaw kamong pagpasulabi nga halos madaot na kamo. Ayaw. Pagkapuntinto kamo. Amen. Kalipay kamo nga naa karon ni anak pero kinahanglan makakaton na kamo. Salamat na ani Ginoo. Pero dili ako angay magpalabi na ani kay kung magpalabi pa ako mabiyaan ko na ikaw. No, kay di na gani ako pagtuon sa imong pulo. Kabi na nako kabisi, samot na ko madugangan pa kadyo. Salamat sa grasya sa Ginoo. Amen. Salamat. Siya gani ni sakay lang siya sa nati sa aslo. Pagtuon kita. Kay ako gi pangandoy. Nga dili ako mag-ilusara na ani nga makita gyud at least bisan sa atong kajutay pero makita dinhi ka nato kanindot ba rin na ani nila. Kabuhi makay sa ilang pagtuo. Ano man? Kami kakugi nila sa pulo sa Ginoo. Ang kanindot yun. Wala tayong mag-improve nga dili pugi dili. Ang pugi din mo ay mag-improve. Nabay na doktor gawa magtuon. Nabay nagmasteral gawa mag-study. Wala, di ba? Amen. Kung nag-graduate ka, nag-study ka. Kung nag-masteral ka, nag-study ka. Kung nag-doctorate ka na, nag-study ka pagid sa dugang nga pag-study. Kita, muuswag kita kung kita magpadayon sa siging study sa pulo sa Ginoo. Ang sundon ta na.
Alay ko na